Gidalitan og serbisyong general sa City Mayor's Office, Integrated Barangay Affairs ang mga residente sa Barangay Tambler, General Santos City kagahapon Setyembre 13 nga gidagsang sa mga tawo. Dunay gipanghatag nga libreng tambal, medical check-up ug gibot sa ngipon. Gitambungan ni Mayor Lorely Pacquiao ang aktibidad kauban ng mga barangay officials ug purok chairperson sa Tambler. Nagapaningkamot ni ang importante lang yun ang panaghiusang ang tinabangay nato kay para man sa atong mga katawhan. Gihatagan sab og panahon ni Mayor Pacquiao ang mga tawo nga mahimamat kini aron mahibaluan ang mga solusyon sa problema ug matubag ang mga panginahanglanon. Nag-turnover sab ang mayor og usa ka ambulance sa Barangay Tambler nga dakong tabang sa mga emergency situations, hilabi na karon nga aduna nay birthing home ang barangay. Tinguha sa serbisyong general nga madala ang klase-klaseng serbisyo sa gobyerno sa mga barangay sa Jensan. Kagahapon sab tag-usa ka unit sa bagong ambulansya ang gi-turnover sa lokal nga gobyerno sa Jensan ngadto sa Rural Health Unit sa Barangay Kalumpang ug Barangay Labangal. Dakong tabang kini aron daling makaresponde sa mga emergency situations sa ilang barangay. Ang ceremonial turnover sa mga ambulansya gisaksihan sa mga opisyal sa barangay. Gipahibalo ni Mayor Pacquiao nga adunay mga moabutay nga proyekto nga nakaplanong himuon sa iyang administrasyon alang sa Jensan, sama sa paghatag og 15 ka mga dump truck alang sa mga barangay sa syudad, lakip na ang mga service vehicle, ingon man patrol car ug mga rescue vehicle. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.